agad nimo. Sabot ha, basta di ka maminaw, i-mute kita kay dili magbagyagaw atong istorya. Lagi-lagi kasabot ko na, pero sabot buta tubag pagtarong, ha? Ay, ano sa man ang among tubag mahimong tarong na sa inyo? Ano sa man mahitabo, ha? Nga mahimong among tubag mahimong tarong sa inyo. Kay inyong pangunahon di na magnatarong. Sige, question. Mo tarong nga ganito tubag para kuan nya lain ba kag di ka katubag kay ma-mute ka. Katarong, so di katubag gi-mute ta ka kay di ka maminaw. Okay. Sige. Sinarong ha. Una pangutanan ako, bro. Ang caption nimo, ang tinuod nga iglesia diha nagsukad sa 33 tama na imong caption o mali? Ay, tama kaayo nga naman tungod sa hinungdan nga ang gikuhaan ang counting sa Christian historian nga si Dionysius Exiguus. Walang 33 AD. Pero kung dito ka magbase kang Josephus, 30 AD, mo nang pitsa gyapon, amo nang tawag ato tuig gyapon. Depende sa kinsang istorya mong gibasyan. Next question. Okay, sunod nga pangutana. Kay ingon man ka nga mao na siya. So sa wala pa ang 33 AD, wala pa iglesia. Ay naa na. Nga naman kay ang foundation nagsugod man, ang tawag ang process of foundation nagsugod pa sa Old Testament. Nagsugod ang process of foundation. Pagkahuman na ang exact foundation katong ingon ni Kristo, I will build my church, and completion katong sa iyang kamatayon, ang inauguration katong pagkunsad sa balang espiritu. Next question. Okay, sunod. No? Kaniingon man ka nga sa 33 AD mao na ang tinuod nga iglesia. So niingon po ka nga sa wala pa ang 33 AD na ang iglesia. Karon, ang akong pangutana nimo. Ang pangutanan ako nimo ha. Asa may tinuod nimo gitubag? Kanang iglesia ha, kanang 33 AD o katong wala pa ang 33 AD? Dili, mauna ka na foundation 33 AD. Akong isutan nga na ang process existido na siya ba? Pero ang foundation diha nagsugod katong paingon ni Kristo, I will build my church. Mura pagbuntis ba? Ang taong gitawag og nagbuntis ba, babae nga nagbuntis, naa na ang bata daan sa taguangkan. Pag anak-anak diha pa kamay nga nataw ng bata. Pero wala nagpasabot ka diha pa siya nataw, wala si existensya sa panahon sa nasulod sa taguangkan sing inahan. Ana ba mo ni punto nako ba? Ana. Okay. Sige. Sunod nga pangutana ko nimo, bro. Unsan tuiga si Jesucristo nagsugod sa iyang pagwali sa may balita? San Lucas kapitulo 3 bersikulo 23. Nagsugod siya sa tuig 30 anyos. Mabitaw na ang count ni Josephus sa tuig sa Ginoo 30 AD nagsugod siya sa pagwali. Okay. Karon kay naghatag magagbersikulo sa Lucas 30 anyos siya. Asa man tulo ka tuig dia? Asa tulo ka tuig? Ay tradisyon na. Ang tradisyon na sulti. Unya. Unsa man yung pagdigar? Okay. Nakidigar na. Kinsa na mo ganina? Mo ganina ko pangutana. Ha? Tradisyon. So asa na to mabasa sa kasulatan nga gikan sa 30 anyos si Jesucristo nga ang tulo ka tuig tradisyon? Dili, sulti ni San Pablo, 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Hopin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong sulat. Pag iyong tradisyon, mga butang nang awa na sulat sa Biblia. Living faith na. Manibantayan nimo. Okay. Ang ako pangutana, bro. Bro. No, kay sa 33 AD man si Jesucristo nagsugod sa may balita. Wrong. 38 Kaniingon man ka ayos kay ako sa ayaw kog tawag anang butang-butang istorya. Wala ta kabutang mo na imo kadaot lagi. Baka mo ingon dai kag butang-butang ka klaro ginitok sa baba nga 33 AD. Paminaw sa gikorrekta ka. Ingon ko 30 AD nagsugod siya pagwali. Ang imo ginitok ko lang 33 AD. Okay. Ibo ta 30. Karon ang imong giingon tradisyon ang kanang tulo ka tuig. Asa na to mabasa nga ang ayaw lagi ko kanang lipatan lagi, bro. Ayaw ko kanang butang-butangi ba nagsulti ba ko nga tradisyon ng tulo ka tuig pataka naman ka oy. Akong giingon ang gikuhaan nga information. Paminaw sa pagrespeto ba? Pagrespeto. Paminaw sa. Ang akong giingon kanang giingon ako nga basis sa tulo ka tuig nga nagwali si Kristo ang gibasihan ana ang tradisyon sa pagtuo. Ana ba akong punto? Ang basis, tradisyon sa pag-dili kay ang tradisyon. Okay na ka.
Okay na ka? Okay. Karon kay si Jesucristo man nagwali anang tradisyon. Tradisyon na gingon, tulo ka tuig. Nag-ingon ba kung tradisyon iyang giwali? Pataka naman taong ka. Oy, di ka magbalo maminaw ba? Unsa na min Di ka tao magbalo unsa maminaw ba? ito rin nagtupag isubay-subay ko na rin tupag unya pagkauman. Nag-ingon ba kung tradisyon iyang giwali? Pataka naman ka. Sa nabungol ka. Balik ko na ko. Balik ko na ko. At paminaw sa lagi. I-mute kita ka basta di ka maminaw. Okay. Balik ko na ko. Balik ko na ko. Paminaw nga ako pagkutana. Kaya imo nga sulod gawas man imong tubag. Ayaw kog tawagan ng kwan. Wala dili sulod gawas. Ang imuhang tawagan ng mga pulong wa man na mao. Usa dili sulod gawas sa puro gawas. Paminaw ha. Paminaw sa ha. Kani manggod, ang kanang pag-ingon nako nga tulo ka tuig nga nagwali, buti pasabot ana ang basis ana ang tradisyon. Wala po ni ingon nga si Kristo nagwali tradisyon, pataka na but mo nang imo. Ingon man ka bro. Sige, next. Nga si Jesucristo nagsugod sa pagwali sa 30 anyos. Og ang iyang pagwali tulo ka tuig 33 AD mo nag-iingon ninyo, pundasyon ninyo. Di ba? Karon asa na to mabasa nga kanang tulo ka tuig ha? Aron madugang ngadto sa 30 anyos asa na to mabasa kanang tulo ka tuig nagwali si Jesucristo kanang tulo ka tuig. Okay. Pinaka number 1 ang gibasihan ana ang tradisyon sa pagtuo. Nakudulo di magkasabubog. Paminaw sa ba? Asa mabasa ba? Magbabasa. Ang akong gibasihan gani ba tradisyon? Nasibat na po ka sa tradisyon. Ganina, guklod na ka sa tradisyon. Musibat na po ka sa kwan. Wala ko ni sibat. Malingaw yung ganang uro ba? Paminaw sa be. Di na po ka maminaw ba? Di ba isa paminaw ha? Kanang gitawa og tulo ka tuig nga pagwali ni Kristo ang gibasihan ana ang tradisyon sa pagtuo. Nagitudlo sa mga apostol tulo ka tuig siyang nagwali og nagpudlo. Ikaduha nga punto sa pailaing beses ang kasaysayan. World history in the making, nagsulti tulo ka tuig nagwali ang manluluwas. O kasi may kuntuuhan. Kamo. Next question. Okay na. Sige. Ayo lagi pang mute lagi kay ang imong kadawat ng maipit ka mute kay ka. Maklaro ka. I-mute gyud ta ka kung dili ka maminaw kay di ko gusto magsapaway tang duha. I-mute gyud ta ka. Oy. Nga naman kay kini atong programa dili man ni palingki. Dili man ni tawag ining sabungan. Mo na pag ikaw mo istorya maminaw ko, pag ako mo istorya maminaw ka, mo na i-mute ta ka basta di ka maminaw. Sige. Next question. Luya siri ka. Di alang-alang di man ka maminaw. Nag-istorya ko, nagyaw-yaw ka puto tanawa o. Di ba? I-mute gyud ta ka. Nga naman kay para dili mahimong yagaw ug naay makatunan ang mga naminaw. Mo man ay punto, pag mo istorya ko, minaw ka. Pag mo istorya po ka, minaw po ko. Na ay panahon nga mubatin ko, nga naman, kay gusto na ko i-correct ang mga butang o mga pulong na kanang imong gilutot, imong ipakaon sa kuha. Sige. Wala, di na ka mang-mute. I-mute gid lagi ta ka, basta di ka maminaw. Sige. Gano ka, ako'y batbay, di ba? Ma-mute ka, no? Mura video ipit, no? Ikaw manggod ang tawag ana ako maatbang dinhi nga kana bitong samo kayo ibin ang mga naminaw tawo samukan si imong tawag kana sige yawit ba nag-istorya pa ko nagyaw-yaw ka pa so mo na nga i-mute gyud ka katong mga musud manggod dinhi sa kuha maminaw maguna sila god maminaw ba mo dinhi tubag mudawat sa dili tanaw nagyaw-yaw na pug ka mo na i-mute ka ngano man kay wala man kay tawag anang tama nga etiquette sa conversation wala man kay tama nga etiquette ba. Nga naman kay magsige kag tawag ana misig istorya. Sige og tawag anang ganang pasabot nila di po ka maminaw. Tanawa na imuhang mga argumento. Tanawa na imuhang tawag inyong mga punto. Wag di ka kasulti kay na-mute gyud ka. Nga naman sa hinungdan nga tawag anang di man ka maminaw. Di ba? Basta wala itatawag anang mga argumento nga tarong ay i-mute gyud na gyud. I-mute gyud na. Nga naman kay tanawa ra gud nag-istorya ko nagyaw-yaw pud og iyaha. Sige. Basta di magyaw-yaw din ako na i-mute. Mute na pod. Ang next question ako sa mo ha. Mute na pod. Di i-mute na kita ka basta di ka maminaw. Magina kay nga naman di man ka makasinagot. Di ikaw mo iluoy kayo. Nga naman kay di man ka maminaw. Kanawaran nimo mga pangutanan nimo. Gipaminaw ta ka. Gipaminaw ta ka. Pag mo aksyon ako i-explain ako ang imong gipangtubag. Ang imong tubag sulod gawas.
Naunsa man ka? Ikaw naman nag-iwan Bugnon ta ka sa tradisyon. Musibat na po ka. Mubalik na po ka dito sa mga apostoles. Ano man ang sunod gawas? Bugnon ta po ka dito sa Lucas. Muadto na po ka sa tradisyon. Ay, nakudulor na unsa man ang tubagan mo. Mutubag ko, ha? Mutubag ko. Wala man ko nagsunod og gawas. Ikaw lang ang kasabot sa kong tubag. O sige. Hilom, kay pangutanon ta ka ha. Pangutanon ta ka. Tanaw di ba ka mosulod gawas? Okay. Sige daw. Karon ang kanang tradisyon nga tulo ka tuig sumala sa mga apostol sulti pa nimo nga nagwali si Jesucristo. Asa na to mabasa ha sa kasulatan o bersikulo kanang 12 ka mga apostoles ni Kristo ha, kanang original nga mga 12 ka mga apostoles nga nagsulti o nagsaysay nga tulo ka tuig si Jesucristo gikan sa 30 anyos tulo ka tuig siya nagwali. Deceptive question. Anong deceptive question man? Wala ka maminaw lagi. Mute, kaya di maminaw. Mute, kaya di maminaw. Mute, di maminaw. Ani ha, balik ko na ko ha. It is a deceptive question. Ilag na gitawag og pangutana. Nga naman, tungod sa hinungdan, ang base sa ganit tradisyon, niya ipabasa niya mo sa sulat. Unsa naman yung taong ka? Asa man nato gibutang ang tama nga pangunahuna. Tradition, it is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. Dili na nasulat. Pataka naman taong ka. Ikaduha, ang kasaysayan mismo nagsulti. Mo na mingon ko nga tawag ka ng dili pwede na mingon ka nga tawag ini nga ipabasa sa Biblia kay dili pa mi Bible alone. Di ba? Sibat no. Mo naman ganaman kay dili siya pwede dinhi ni ining programa ngano man kay kining programa di ni pwede palingki. Palingki style eh. Okay lang kung nakatubang tag personal, pero kanang ingon aning gubot. Way ayo nga tawag anang kuan, way ayo nga kana bitong kanang argumentation basamok. Instead of nae makatunan ang ato ang mga naminaw, wala makatunan kay magsinapaway tang duha mo tubag ko yaw-yaw pud ka. Di ba? So, wala. X. Ayun. Okay, maayo kay nung sibat kaya nga po Sir Celestino Alianic eh. Sa atin rito, pag papasok po sa programa pong ito, di syempre meron po tayong tinatawag na tamang discussion and conversation. So nagtatanong ka pagkatapos sasagot ako, yun. Putak ka ng putak. So paano naman maiintindihan yung tinatawag na yung mga argumento ko? Kung putak ka ng putak while sumasagot ako. Di ba? Dapat i-mute. Bakit po? Kasi meron pong tamang panahon kung kailan po tayo magsasalita or kailan po tayo hindi magsasalita. Yan po